puso ani ay nagkahiusang grupo sa mga tao nga gikan sa nakalain-laing mga propesyon ang nagkahiusa karon aron paghatod og libreng mga pagkaon alang sa ato ang mga frontliners, dili lang sa mga health workers nato apan lakip na sa mga pulis, mga barangay tanod ug uban pang mga miserbisyo. Ani ang report ni Femery Dumabok. Sa yuning buwana gisugdan sa grupo nga gitawag og Kusina Collective ang paghatod og mga pagkaon sa mga healthcare workers sa unom ka mga tambalanan sa dakbayan sa Subo ug Mandawi. Lakip sa ilang gitagan ng mga frontliners sa kadalanan sama sa mga pulis, bombero, traffic enforcer ug barangay tanod nga nagpahigayon og checkpoint. Lakip usab sa nahatagan ang mga street cleaners. Si Boboy Costas usa sa mga nagpasiugda mitugan nga moabot sa 15 ka mga tawo nga milangkob sa core group. Ang ubang voluntaryong mihatag og mga utanon, prutas uban pang mga presko nga lagutmon nga gikan pa sa uma. Aduna usab sila'y partner sa isla sa Camotes nga mopadaog usab sa ilang panginahanglanon. Ang susama mausab ang mihatod og mga pagkaon sa mga frontliners sa isla. Private sector, we have managers, we have chefs, we have public servants, we have individuals who are committed to the cause of helping the frontliner. May mga kauban usab silang mga volunteer nga magtampo-tampo aron may gastuon sa pagpalit og ubang mga ingredient. Sa grupo gawas sa mga voluntaryong mga chef nga gikan sa ilang hotel sa dakbayan sa Subo, ana usab sila'y volunteer nutritionist nga ni siguro nga masustansya, energy boosting ug maayong pagkapreparo ang mga pagkaon. Gisiguro sa mga volunteer sa Kusina Collective nga mahatag ang mga pagkaon ug uban pang snack sama sa kape, fruit juices ug uban pa sa tanang shift sa unom ka mga tambalanan. Dungan sa pagpanghatag sa maong mga pagkaon ng ilaw sa mensahe ngadto sa mga frontliners. We're all in this together, and whether we're frontliners, we're ordinary people, we're public servants, we're local residents. Let's fight this. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.